Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Ayaw kong huwata. Pero may konsensya ka, paaboton gi ko nimo. Mutuo pa ka nako o dili na? Mutuo magidunta. Pero imo akong binuangan pirmi. Unsa? Kapoy na kay nga akong kinabuhi, Angeli. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Kung gusto kang magkita ta, ayaw nag-usiki ang oras kay nagdali ko. Ayaw na kog langana ana imong drama kay wa ko'y igong panahon aron sa pagpaminaw nimo ana. Bye. Hey, hey. Hello. Hello, Angeli. Angeli? Hello? Oh, ang ukok. Aksyon magsapot. Di mahimo nga di may makita. O sinahitabo atong tuwana? Ano man? Poetic na lagi kaayo. Ay, kay ano man ay, dade Angele. Gitramahan ko nana. Aw! Ay, tingali, kumidyahan ka lang. May mga higayon, manggod nga mo kalit, nagpasiaw ka to si Chris. Murag seryoso man. Oh, basig nakarealize nga sayo yun siya nga iyang giusikan ang panahon. Pero, kamo na lang istorya bahin ana. Ang gusto na akong mahibawan kung unsay sunod nga mahitabo, human ka mo biya og kalit. Kalit namo ba dinhi sa way pagpananghid? Ha? Nahibaw ka ba? Nga kaming tuo si Dana o Chris? Hapit na mga yabag og puga sa mong utok. Kayo agyud ka mauli. Nayo. Tanawa na ko na akong Ay, lawas. paspas ang paghugo ni Dax Angele. Nabala ka ba ya sa kun ining bataa kay may mga higayon manggod nga kanang ako ni siyang masakpan nga maghilak sa tago kay gibingaw lagi yung kono nimo. Huwag na ni mo na kung unsa ka bukat sa akong ibati. Diyang, huwag na ka makita ang chili. Bilib ko si mo pagbati. Murag waraman ni mo ang atong panaglagyo. So, sa lang pagpamilok, imong gikalimtan sa kanako ka sa iyo ang atong kasuot. Oh, yan na rin kayo di mo gikalimtan nga humanta mo sinaaray sa atong yung sawaan sa kasakit ang kalipay till death do us part. Oh, buhi na imo katawa diha kung dili ka gusto nga mapahiya. Kay naibaw ko ha. Kung sa'y sunod nga may tabo kung pugungan ni mo imong katawa, utot na. Ah, tuan na. Magpakatotoo ka. Kay kung dili, ikaw na kayo makahiya. Sige. Iwasan ang katawa ni mo di pa. Dax! Dax, I miss you! Grabe ko akong kumingaw ni mo. Sorry. Sorry. Sorry, Dax. Samtal ako, please. Pasaylo ako sa akong mga sipi. Kinaog lang yung kus kabugat sa mga bata ato panahon na, Dax. Sobra lagi ko ka-down. Mao nga nawahan ako sa kuna-una kuno sa imong batiun. Kung mawahan ako sa imong pananaw. Na, nagkaantos yung tao na sa pagkawalay tutok. O gusahay, bisag nasa tubang nga si Gracia, mo kalit na magpagho. Hangtod nga, malimot, talas pag-on. Sorry sa kaayo nga gihidlaw ko sa imong pasensya ang mga panahon na Angeli. Hindi kasi tumanggad ka nga kabahin sa akong kinabuhi. Akong igsuon. Mausakit gid kaayo sa akong buot nga mawaka sa akong mga mata. Ikaw ba ko na akong tranquilizer? Mabubuti akong utok. Ay, yun na pa. Hain naman ka itong usa ka tao. O ba ka tumayo po sa nga gipangan ako ganiha? Mupakita pa ka to? Shit.
Pero pa siya noon, nanungog man ginang panahon ay. Inay nagtalita. Ano ba sa tabalangay hinoon? Langay-langayon man ta. Ngayon, ingon man kahifi ang traffic karon. Kanina ra kay ko natanggong din sa daan. Pagbuhay. Sir! Sir! O siya problema, sir? O siya problema? Ay, diskusya sudahan! Hay naman ka. Natanggong ko. Heavy kayo ang traffic, kay doon ay disgrasya sa krasada. Ay, mauli, ay. Sige lang, di apa man siya. Dax, please, ayaw sa palakta. Ayaw ka ka. Tangkalon rin ako. Bye. Oy, si Chris to, Dax? Oo, di sudado kayo. Ay, Nabarag di ay siya sa kahipi sa traffic. Kay doon ay disgrasya sa kalsada. Hutaon na, tumo Angeli. Di na lang. Karabasad ka? Suko tayo. Hoy, Joyce! Kailan yung isang taong to? Kay otro tong dugay kay naulian sa kabalaka tungkol sa imong pagbiya. Tuko ka. Uy, tinuod bitaw na, Angele. Magsigira ba itaw itong hinoktok? Si Christopher? Ay na lang ta. Kita tong na din. Papasa o lang kapag pamilok ang kabalaka adto. Hoy! Nagbinaldi talagi ko. Nga nagis ko ka pa man adtong babae nga mo ay nakaingon nga nang layas ta? Hoy! Nga ano? Kay patay magagaya si Christopher niya, di ba? Nagdap ko mga gagabata, uy! Makaako ka og biya si Chris atong bayana kung tinuod pa lang imong giingon nga patay kayo si Anto? Ay, wala man tuod ko makailan ni anang inyo gisgutan no. Pero kiniragi ako ikasulti. Ikaw og si Chris ang para sa usag-usa, Angele. Uy! Angeli! Si Chris! Si Chris! Si Chris! Angeli! Kiss ko. Dali, ay! Kay kiss na sa ko gago. Namiyak man ka. Walagi ka mo, Kiss. Banga. Ako na lang. Ala, Oh, nabali. pinakkalitra lagi. Nakatag-iya ko ha. Nakatag-iya. Oy, hambat! Kay way budakol di mo hayel. Virgin na kayo na. Na, nakaton yung tuod nag-inom og bersi Chris sa imong pagkawaoy, Angela. Nga nagong ako may nakaingunan na. Nakaton tingali nig-inom kay doon na lagi atrasos laing tao. Nakonsensya tingali. Nga nung dili na lang ka siya makikita sa mga hingtungdan. Aron mangayo na lang pasaylo. Aron mapadayon ang naputol nilang kasal. Uy, unsay nga? Dali, ragod. Pwede ta mag-istorya? Magpatabang ka? Aron ni mo mabakoy ang mong saha ni Nadine? Okay ra, way problema. Willing ko para sa kalipay ni mo. Asa mo ta mag-istorya? Tana! Oh, kaon na. Piko! Ma'am, Sud! ma'am. Tangtangi siya sa gapos aron makakaon. Ma'am. Oh. Hey! Usap na, Arbas? Ay kabala ka, kay di ka makatilaw sa bala. Kundi lang ka magminal dito. Kung dili ka musipyat anang mga lihok nimo. Ayaw na ito mong diri katingalig. Maligas ang iyong mga tudlo ug magkablitan nimo. Correction, Rodney. Kung ang kahanas lang sa pagunit og armas ang hisgutan, sorry to tell you, nga wa ra kas kumingking nako. Unsa? Sorry. Pero wa ka pa makailan ako sa hingpit. Bugtong ang imo ra yung amahan ang nasuhito sa akong pagkatao. Tungod kay usa siya sa mga dinapigan o kanunay gipanalipdan sa akong amahan og mga igsuon.
Usa? Naibaw ko nga naidaghang mga pangutana sud sa imong hunahuna nga gusto nimong ipadungog nako. Pero unya na kada buhata kon mahuman ka nagkaon. Kay ipaniguro nako nimo nga tubagon ko ang tanan. Sige na, Pikto. Ipadayon ang pagbadbad sa iyang kapos. Unsa naman ka? Abi na huwag mag-istorya ta. Pero, paka ro malaging inamang ni mo diha. Yung nahilamang ka. Tungod kaya ko lang gitunaan ko nung saon ako sa pagsugod. O labaw sa tanan, ako pa nga gitimbang-timbang kung unsa mga punga nga akong gamiton aron dili ka ma-offend. Kay puyag. Murag oversensitive ka naman kaayong panahon, ha? Basula ang nahitapo sa akong kinabuhi. Oh, I'm sorry sa naitabo sa mga ginika na Angel. Huwag ko malipay silang gidagatan. Dapat lang. Kay kun mo ingon ka nga nalipay ka sa nahitabo nila, ipaniguro gid nako nga mupaka ng naong mo ug ingnon tagyo kang abnormal ka. Naapektahan kay ko tungod kay mahal ti ka. Oh. As a friend, Salamat. na-feel sad nako ang gibati nimong kabugat. Tungod kay dili sayon kung wad anta sa itong mga ginikanan. Apektado kay ko tungod kay nahibaw ko kung unsa na ang kalibog nimo sa pangunahuna. Kung asa ka paingon. O kinsa na imo sandigan. Pero ingnon ta ka na ayaw gid pagpakawa sa paglaom tungod kay gawas ni Dax. Naarsa ko kanunay si imong luyo. Andam sa tanang higayon aron suportahan ka. Salamat, Chris. Musulti ka man og sa dili. Ako nang nakita og namatud-an. Sumanang imo tinan-awan, uy. Lupig man sad ako'y kriminal nga imong gitun-an. Kung unsaon sa pagsilot sa kamatayon. Mura lagi doon ako nakitang kausaban karon. Like what? Do you believe that time can change many things? Pero sa may imong nakitang kausaban ako, nga ako raman gihapon ng Angeli nga imong nailan. Huwag mo ko mausab, uy. Nausab ka. Ug kana ang wa na ko ikalipay. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Like what? Do you believe that time can change many things? Pero sa may imong nakitang kausaban ako, nga ako raman gihapon ng Angeli nga imong nailan. Huwag mo ko mausab, uy. Nausab ka. Ug kana ang wa na ko ikalipay. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. O sino usab? Nga mao raman gihapon ko. Dili oy. Kada ko lang nimo kausaban. Kisa ba'y naka-influensya nimo? Aron mo sunod ka sa uso karon. Imo kyang giusika na yung buhok. Gipaputlan na, gipakuluran pa. Saan ka eh? Misunod ka man sa gibuhat sa mga taong way lingaw? Nga giusab yun ang gibuhat sa Ginoo? O sabi yung katungod sa pagbuhat, anak? Hala no? Imo lagi kong gisermonan. Tatay ta ka, ha? Seryoso ko? Oh. Kanindot siya mabuka niya to. Taas, itong pagkayo. Pero kung saan man ito buwan na, sabi na sud siya utok ng taon, uy. Nga gipaputlan magina nimo, gipamubaan pagid kayo. Unya di paigo, gipatina pagina nimo. Sabi nagsugo nimo. Aron mag-iningon ka ana. Unya, nang lipstick na lagi ka. Wow! Hasa lipstick? Giinitan ni mo? Hala no? Naibahaw ka ba?
nga napugos ko gamit og lipstick aron pagtabon sa nang luspad na akong mga ngabil atong panahona nga down kaayo ko. Musta naman ka? Ni at least naka-move on na. Now asras kabugat nga akong gipasan atong pag-upang nawa sila sa mama ug papa. Salamat ni Rodney. O Rodney ba? Kisang Rodney? Rodney Obricon, ang tag-iya sa Mountain Resort. Nag-uli mo? Siya gihimong instrumento sa Ginoo. Aron dili ko maguba sa hingpit. Dili maguba sa hingpit ang maayo na kong panguna. Dili na mo itubag sa kong pangutana. Siya ang nagsalbar na. Nag-uli ba mo? Siya ang nag-amama. Hello? Are you with me? Kami na karon. Kamu na? So nag-uli mo? Huwag nagpakasal na? Mo ba? Nag-uli. Nag-live-in. Pero wa magpakasal. Stupid. So nausab na gid ka karon, Angeli? Nausab ng Angeli nga ako nailhan kani adto nga kusog kaing moamping sa iyang dungog. Ingon na ba di siya ini ka barato? Kay wa namang maghatag og bilis sa iyang pagkababay? Ang matagligas sa tao na ay rason. Wa ko'y nakitang maayong rason aron imong itugyan sa dakong kasayon ang imong pagkababay sa usa ka tawo nga wa pa nimo matugkad kung kinsa ug unsa siya. Makamao siyang maluoy ug matabang. Motabang og duot, yes. Usa man siya sakit sa imong tiyan, uy? Kuno si dangatan sa akong pagkababay? Usa ba kabugat sa imong papel sa akong kinabuhi nga friend karaman? Pero dili basta-basta nga friend lang, Angeli. Kay hasta ko nag-amping nga dili ka kabulingan. Shit nimo. Kung naibaw pa lang ko ngayon na anak ka di ay no, kasayon, nga mutugyan sa imong pagkababay, may pagkakunalay may angko nimo. Kay pakaslan ta dayon ka. Ahak man ka. Andam kaayong manubag si Rodney sa iyang pagguba sa akong pagkababay. Andam sad siyang mupakasal. Pero ako ang midumili. Kay torpe ka. May kunikon. Ako mo pagkasal. Tungod kay dili na ako mahimong itugyan ang akong kinabuhi sa tao nga wa gyud luna sa akong kasing-kasing. Ahak man ka eh. Paglaro ko no. Iya ka bang gikuha sa pinugos nga paagi? Abantay to na akong tawhana. Hoy, hoy. Mandubag siya nako. Ayaw ko kataw eh. Angeli! Ay paghinanggaw, oy. Ay paghinanggaw. Kiss ka. Ano isugal ka ng iyong pagkatao tungod lang sa akong gibuhat nga kalapasan? Ha? Oh! Usa ka na kong kalapasan sa balaod sa Ginoo ang gibuhat na akong pagpakigtipon sa usa ka tawo. Bisan wa pa makadawat sa iyang bendisyon. Pero bugat ang rason sa akong pagdubili nga pagdawat sa ngahan sa tao nga mipahimo sa akong pagkabirhen. Tungod kay sikon sa ako nang giingon, wa gyud say luna sa akong kasing-kasing. Then, leave him alone. I can't. Nabuang na ka? Oh, nabuang. Nabuang na ko. Mao nga wa ko musugot ngayang pakaslan. Sus! Tana, Ay nadugay man ang duha. Ay, sakti lang na, ana. As long nga silang pagpauli, okay na sila. Okay nga unsa? Sabay gusto ni mo madungog. Ah, O say gusto ni mo nga akong itubag ang imong pangutana? nga moingon kang okay na sila kay magpakasal na. Kaysa imong gusto para ni Angeli. Ako unta. Kung ako pang makontrol lang akong pagkabayot. Ay amaw. Daoy! Hoy, Dax, magtinabangay ta. Atong ingnon si Chris nga kon manguyab man lang gani siya, ay dili na siya mangita paglain. Oy, si Angela na lang. Nganong ingon anak man imong tinan-awan ako? Tungod kay hagtod karon.
Murag di pa niya pong makatuo. Galahi na ang udit nga ako nailhan sa kaniadto. Lisod katuhuan nga ang Odette ka ni adto. Kinsa huyo kaayog sinultihan, wa makaila kung unsay kasuko. Mura nagtigri karon. Nga naman, udit. Tungod kay imo maggisamaran akong kasing-kasing. I'm trying my best to do good to you. Sa ipakita na kong kaayo nga to sa imong amahan nga nagpakita sad sa iyang kabuutan ug bihatag sa iyang respeto nako. Human ako sa maluwas gikan sa kamatayon. Ups, Wa ko'y laing ikasulti. Wa ko'y ikasulting bati sa imong amahan, Rodney. Sobra siya kabuutan. Maong dali ra niyang nadani ang akong kasing-kasing. atong balikan ang imong giingon. Nga imong giluwas si Daddy sa kamatayon. Oh, tinuod. Usa na istorya. Tingalik may nahimong atraso ang imong amahan sa unang panahon sa usa ka tawo. Og kanunay na tingali siyang gipasundan ini. Kay usa ka hikayon nga magpaingon na unta siya sa among bukid aron unta pagduaw na ako. May ako nadunggan ang isog kaayo nga tingog sa usa ka tawo ubos ako nahimutangan. Namo po mong katuhi kayo nag mga utanon. Pero ako ning gibiyaan dayong dagan paingon sa ubos. Ug tukma gyud sa oras sa akong pag-abot ang akong nakita nga ang usa ka tawo nagtio niyag armas. Pero wa pa niya makablit ang gatilyos iyang armas. Ako na siyang naunhan, laki pang iyang duha ka mga kauban. Kinsa nagtabang og kunit sa imong amahan, Rodney. Way gisulti si Daddy nako bahin anang hitabuha. Tungod kay nag-amping ang imong amahan nga dili mabulingan ang imong panghuna-huna sa pagdumot. Tungod kay imong gisumpayan ang kinabuhi sa akong amahan. Wa ko magkwenta ana ha. Unsa ka man is tinuod nga kinabuhi, udit. Matubag ang imong pangutana. Kung tuwa ka na sad unya sa dapit nga akong gigikanan. Nara, naunsa man na sila? Ay, kinsa ba? Ay kanago ato hinanib. Nangabot nga way tinagdanay. Nanood din sa bahay, ang murag dili man nagkaila. Kano mo kuno na Oy, sila? Dax, nga nung ako man kuno imong pangutan-on ha. Ha, unsa ba akong kalibutan ko na unsa na sila nga sila rabe nagkuyog sa pagpanlakaw. Abigan na ako, anara sila sa gawas mag-istorya. Pero paglili na ako, dito naman paingon si ibabaw. Oh, gawas tingali nga nagpahangin, nagpalugar sad. Nanasikiri sa gawas ay naglingkod. Lakaw doon, lakaw. Pangutan na. Hindi ko eh. Tanaw ra ba na ako eh, murag gisabot, kay nag-abot ang kilay. Aw, be, ako na lang. Ayaw na na, oy. Oh, Pasang din ako sana siya. Tingalig na ay lang yung nauna. pero hain makas Angele. Binilit sa tatusod sa kwarto eh. Ug pagdili na ako, murag natugog man. Nahala, mamahuway na lang santa. Pangandam, Ha? mga duha ka oras gikan karon. Mobiyahe na ta. Unsa ba imong plano? Nga ato nang biyaan sa makadiyot ning dapita. Aron atong maangkon ang kahusay sa panghuna-una. Wa ka masayod si mong gipanulti, udit. Tinaw ning akong utok. Mong nahibaw gid ko sa gusto na kong buhaton, Rodney. Upauli na ko. Ngadto ni Angeli? Dili, Rodney. Sigun sa ako nang gisulti nimo, nga dili ka para ni Angeli. Maong dili gid ka angay pang mubalik didto niya. Unsa may mong kawilihan atong babay nga wag gipagbati nimo? Ha? Ayaw gimbugi imong pagbati. Ayaw patuho ang imong kaugalingon sa dili tinuod. Usay bote may pasabot. Way gugma nimo si Angeli. Ikay nagsulti ana ug dili si Angeli. Okay, sige. Go. Tugutan nato nga nahigugma siya. Pero dili nimo. Sa imo ra sang kwarta, di ba? Mong bukhang imong mga mata. Ug kinsa ka mamutagan sa suod sa kasing-kasing ni Angeli, ha? Kanus ama nakik-away si Angeli aron unta kaniya mabawi gikan ako, ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.